The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 18:30-32. As for God, his way is perfect. The word of the Lord is proven. He is a shield to all who trust in him. For who is God except the Lord? And who is a rock except our God? It is God who arms me with strength and makes my way perfect. Isaiah 55:8-9. For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Matthew 21:42 says, Jesus said to them, have you never read in the Scriptures? The stone which the builders rejected has become the chief cornerstone. This was the Lord's doing, and it is marvelous in our eyes. Psalm 138:6-7. Though the Lord is on high, yet he regards the lowly, but the proud he knows from afar. Though I walk in the midst of trouble, you will revive me. You will stretch out your hand against the wrath of my enemies, and your right hand will save me. Jeremiah 10:12. He has made the earth by his power. He has established the world by his wisdom, and has stretched out the heavens at his discretion. Psalm 11:4-5-7. The Lord is in his holy temple. The Lord's throne is in heaven. His eyes behold. His eyelids test the sons of men. The Lord tests the righteous, but the wicked and the one who loves violence his soul hates. For the Lord is righteous. He loves righteousness. His countenance beholds the upright. Before we start our Bible study today, kinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Susihon nato kung nanaba kita yung mga sala diya sa atong kalag, kini mahimong babag sa atong pag-abuhaton ng pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ang Dios nagamando ka nato, aron kita malimpyuhan nga atong gamiton ang prinsipyo di sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa sa hilom, gikinahanglan nga, well, of course, alang kanimo dili pa magtotoo, by the way, aron ikaw manda mo sab, gikinahanglan ang imong pagpahilo na sa grasya, sa plano sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you once again. Ninilay na sa mga adlaw nga imong gigahin alang kanamo sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios. Buhay pa kami sa among lawas, kini umikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong grasya. Dili kami takos. Panikaw na matinumanon gayon sa imong mga saad. Salamat ni among Bible study through the YouTube,
ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga suki, atong mga followers, subscribers, o kaninyong mga igsoon diyan ni Kristo. Fellow believers, welcome once again. Yan nga itong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. O ganiya pa kita ni ining tunanan nga giuluhan og the real keys of success in life. Ang matuod yun nga ingnon ta mga yawi nga tumagamit alang sa atong kalampusan sa atong kinabuhi. Kay kining atong ito na din it's not through the steps suggested by any secular books. Sama niya ng popular kayo nga How to Win Friends and Influence People. Dili ka na mao. Human viewpoint ka na tinawhanon. Ang atong ito na dinhi mao ang mga huna-huna, mga suggestions, dili sa tao, kundi suggestion sa Dios. Binagi sa atong paggamit sa iyang mga pulong, iyang kabubuton, iyang tuyo, iyang plano. Kaya og ato na magitunan nga ang una ni ini nga Yahweh, the real key of success in life is that you get saved first. You get saved by faith alone, in Christ alone. Pagpaluwas una, pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Acts 16:31. O ang ikaduha mao, ang atong pagpatubo sa atong kalag. Let our soul grow spiritually, unsaon man. Pinagi lamang sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Dili sinimana, dili binuwan, dili tinuig, dili kun ganahan ka, kun dili adlaw-adlaw. Mao na kana gyud ang atong routine ingon nga mga magtotoo, mga Kristohanon, mga anak sa Dios, nagasunod lamang kita sa kabubuton sa Dios, mando sa Dios, nga patubuon atong kalag. Adlaw-adlaw, ang tud nga mahimo na gyud kining second nature sa atong kinabuhi, kay di naman nato makalimtan. It has already been instilled in our soul. Musa, that is part of life. Need nato nga mga magtotoo. In fact, mo na atong kinabuhi. Pulong sa Dios may atong kinabuhi, adlaw-adlaw, moment by moment, nga pagkinabuhi. Og everything that we do in life, we do it as unto the Lord. So mo ka na, pagtubo diya sa grasya o kay balo, kang Ginoong Jesucristo. Ikaduha ka na, a real key of success in life. Ikatulo, we are trying to review this, okay? Ang ikatulo mao ang exposing ourselves to doctrinal Bible studies. Kay mao man kini ang paagi nga atong hatag ag pasiuna ang pulong sa Dios. Prioritize God's Word. In fact, it should be number one of our true scale of value man kining pulong sa Dios. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 6:33 o Lucas 12:31. So ipahilo na imong kaugalingon. Niya nang hatag pasiunas pulong sa Dios adlaw-adlaw. Okay? Now di lang adlaw, moment by moment. Okay, so niya pakita nining atong gihisgutan nga real keys of success in life. So we have to organize, ikaupat na gini, organize your life around God's Word. Ipahilo na ang imong kinabuhi diha sa pulong sa Dios. O ato naman gihisgutan katong Operation ROTMPP.
routine, organized life, true scale of values, making good decisions from a position of strength, persistency, and perseverance. Muna, how to organize our life around God's Word. Kaya ang ikalima, excuse me, ang atong paggamit sa God's 10 problem-solving devices. Mao ni atong gihatagan ka og memory aid, Operation RFFG, DPIHPO. Okay? Rebound, feeling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, sharing the happiness of God, personal sense of destiny, o ang ika na po mao ang occupation with the person and character of our Lord Jesus Christ. Now, mo na ikalima. Karon adto ta si kaunom. Unsa may kaunom? Well, paminaw, ang ikaunom nga real key of success in life, claim God's promises every single moment of every day. Ang kuna, hinumdumi kanang refresh or recall or reverse concentrate sa mga saad sa Dios sa matag gutlo sa imong kinabuhi. Kay kini, this will lead you to occupation with Christ. You see, mao kini ang makapa kanang ganoy kanimo, maka propel kanimo sa pagkabot niya ng dapit nga diin okupado ka na kang Ginoong Kristo. Well, of course, okupado ka sa pulong sa Dios, okupado ka kang Ginoong Kristo. Kaya nga naman, dili lagi nimo na mabuhag the living Christ and the written kanang word. Written word and the living word. Kinsa may living word? Si Ginoong Kristo. Unsa man ang written word? Kining imprintado nga mga pulong sa Dios diya sa Biblia. Ang kinatong itunan. Okay? So, mo na ikaunom. Claim a promise. Now, how many promises have you memorized or learned by heart na? Kadaghan, labihan sa kadaghan. Promises of God, kini atong gibasa sa di pa kita magsugod. Mao kini apilan ni sa mga saad sa Dios. Alang ka nato. Fear not, I am with thee. Usa ka na. Unsa pa? Casting all your cares unto Him, for He careth for you. Mao na, usa ka na sa mga saad. You see? Nya, mao lagi ni ang sige tagtuon sa pulong sa Dios aron sil-sil na gyud kining mga saad sa Dios sa atong alimpatakan. So this will lead us to being occupied with the person and character of the Lord Jesus Christ. Mao na ikaunom. Okay. Now, kita kung mga magtotoo, yan itong gayon nga, na luwas kita. Of course, we have to recall nga yan itong naluwas kita, mao ka na gitawag og positional truth. Kay mao kini ang nagapatinaw sa klaro sa diferensya tali sa Kristyanismo ug sa relihiyon. O ato namang nibawan ingon nga mga magtotoo pinagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nga doon nalay duha ka matang sa mga katawhan ining kalibutan karon, mga magtotoo ug mga dili magtotoo. Nya, so kini nga atong positional truth, gawas nga kini nagapatinaw kanato sa diferensya sa kalahian tali sa Kristyanismo o relihiyon o nagahatag kanato og pagpatinaw tali sa kanang tawhanon nga mga maing binuhatan o ang Diyos nun nga mga
maayong binuhatan. Human good and evil versus divine good. Now, doing any of these two, unsa may maga-determine yan, is determined by our volition. Basta, atong kabubuton. Kaya mo, ang atong kabubuton mo ni isyo sa kinabuhi. Nagatubang ko tani ini every minute of our life. Now, kung atong i-rewind ang atong pagkaluwas, going back to our salvation when we believed in the Lord Jesus Christ, kita na we have been identified ni Ginoong Jesucristo sa iyang efficacious substitutionary spiritual death nga iyang nagian dito sa cross. Hinumdumi nga si Ginoong Jesucristo did not accept human good and evil at the cross. Wa niya dawata ang mga tawanong mahayog dautan, human good and evil. He only accepted unsa ang atong sala. Ug may hinungdan nga siya gihukman sa Dios Gamahan dito sa cross tungod sa atong mga sala. Busa ang sala dili na isyo tungod kay it has been solved on the cross 2,000 years ago. Sabtag yun na. Ug in fact, ang human good, kung bahin ka na sa human good, tawahanong mayong binuhatan, samar na sa trapo nga mahugaw, filthy rags to God naman na sa Isaiah 64:6. Kung imong basahon ka na. Trapong mahugaw. Baho. Hugaw yun. Now, mauna nga, sa diha nga ikaw nagabuhat sa mga Diyos nun nga mga mayong binuhatan, divine good, then, inigadto na nimo sa eternidad, mo kanang sulti na ang Diyos kanimo. Maayo o kasaligan nga anak. Well done, good and faithful servant. You see, mo na isulti, mo na accolade, na isulti sa Diyos. Niyan tong magtotoo nga nagabuhat sa mga maayong binuhatan nga Diyos nun. Now, timani nga, every one of us, matagusa ka na to, manubag sa atong kaugalingon nga to sa Diyos. For every idol, mga careless, useless, worthless word, mga pulong that we have spoken. Din hining kalibutan na, matagusa ka na to, will give an account of himself to God. For every idol, kini sa Grigong pulo, argos, every idol careless, useless, worthless, way hinungdan, okay? Nga mga pulong nga itong gilitok. Now, okay, so muna nga kung ikaw nagabuhat og daghang maayong binuwatan nga mga puros mga tawanon, then gitandi ka na sa wood, hay, and stubble. Kahoy, kugon, dagami, duslitan ni mo nagkayo, sunog, sila ka na. Ugdaw. So, sa maya gantihan sa Diyos, wala. Apan ko nagabuhat ka mga mayong binuhatan nga Diyos non divine good, kanagitandi, diha sa 1 Corinto 3, 10-15 nga pilak, bulawan, ug mahalon nga mga kanang bato, gold, silver, precious stones, ug kana dili gyud na maugdaw, di gyud masiga, non-combustible. So kini atong mga binuhatang maayo ning kalibutan na will be evaluated. Naman na sa versikulo 13 pod sa 1 Corinthians 3. Og kini pagasulayan, pagatistingan pinagis kalayo. Apan ikaw dili ka sunog, of course. You cannot be. Kay luwas ka naman. Namatarong ka naman. Naibaw ka?
Kung sa gihimong Ginoong Kristo dito sa cross, unsa man to iyang gibuhat gyud? Well, tulo ka mga dagko nga mga inunta, mga buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Ginoong Kristo dito sa cross. Ang una gyud ni ang pagtubos. Gitubos kita sa atong mga utang sa sala. Redemption sa in English pa. Og ang ikaduha, justified kita. Natagbaw ang Diyos kamahan sa gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. Mao na gitawag og justification or propitiation, pagtagbaw. Mao na Bisaya. Unsa pa? Ikatulo, mao ang atong pagpasig-uli ngadto sa Dios. We are reconciled to God. Kanimulag mangunta originally, so pata maluwas, nahimulag man ta. Hingpit nga paghimulag ikan sa Dios, we were spiritually dead. Kitang tanan, mga kaliwat ni Adan o ni iba, patay spiritual. Dili ang espiritu mamatay, ha? That's only kanang group of word nga gigamit nga sa atong doctrinal teaching nga spiritual death means pagkahimulag nato sa Dios sa hingpit. We're totally separated from God before we got saved. So, si Ginoong Kristo, maoy tigpataliwala tali natong mga tao o sa Dios. So, siya ang nag-reconcile, nagpasiguli ka nato ngadto sa Dios. Kay kinigong tulo ka mga dagkong binuhatan ni Ginoong Kristo dito sa cross, nagagikan kini sa pagkamatarong sa Dios, gugma sa Dios o hustisya sa Dios. Sabot ka? Now, ang atong kaluwasan, our redemption, were made possible through nining tulo. Atong di padugay akong sulti, pagkamatarong sa Dios, hustisya sa Dios o gugma sa Dios. Kay kinigod mo ni nagalangkob sa perfect integrity sa Dios. Kung balikon, tulo kini ka mga kinay sa Dios nga nagalangkob. It composes God's perfect integrity. Integrity, ang iyang pagka-masaligan. Perfect righteousness, perfect justice, and perfect love. Mo kini. So, niya itong naluwas kita, mo na ingon na itong positional truth. Positionally, mo ka na ikamatuuran, mo na itinuod, nga na itabo ka na ito. Nadugtong na iusa kita. Kang Ginoong Kristo hangtod na gyud sa kahangturan. Okay? Through the baptism of the Holy Spirit. Mo ka na dito sa top circle, inunong ka. Ang lingin dito si babaw, mo ka na permanent relationship to God. Permanent. Hangtod na, that is covered by the doctrine of eternal security. Di na matangtang. Okay? Wala na, why sala nga makatangtang niya na. Kaya uman naman, di naman issue lagi ang sala. Dito sa ubos nga lingin, mao na ang atong temporal relationship. Anong temporal man? Tungod kay sa panahon nga makasala ta, sa adlaw-adlaw na itong kalihukan ingon nga mga magtotoo, kasala na to, mahigawas man ta. We are temporarily out of fellowship. Fellowship na. Okay? Ang kanang temporal nga pakigambitay sa Dios. Kung wa kay sa mabalik kanang imong kanang pagpakigambitay sa Dios. Pasadiha nga magasalata, out we go. Anto ta dito magtingkagol dito sa gawas nga under the discipline sa Dios. Kaya nga naman, disiplinahon mangita kay anak man taniya. Ang iyang disiplinahon, ang iyang mga anak. Di man siya mo disiplina sa mga di magtotoo. Kaya di man iyang mga anak ang mga di magtotoo. Not until mudawat sila sa kaluwasan. Kasabot ka.
So mao na nga disiplinahon ka dito o tulo ka ang gining disiplina sa Dios na inaking discipline, sunod intensive discipline, ikatulo maximum. Muna gitawag laingan ni sin unto death. So mao kadto ang tulo ka mga dagkong nabuhat ni Ginoong Kristo sa kaluwasan didto sa cross. Our redemption were made possible through these three essence of God: perfect righteousness, perfect justice, and perfect love. Kay mao kini ang nag-compose sa hingpit nga pagkamasaligan sa Dios, perfect integrity. Now, gawas nga kita, we are positionally united with Christ forever. Ana po'y gitawag og retroactive positional death. Now, unsa man ni retroactive positional death? This number one is identification with our Lord Jesus Christ's spiritual death. So, He rejected human good and evil. Nya ikaduha, na-identified buta sa iyang physical nga kamatayon dito sa cross. Separated from human good and evil, we are supposed to kanang talikdan na yun. Kanang how do you explain in Visayan nga kanang separated from human good and evil, separated na buwag, I think that's the right word, nabuwag na kita sa maayo ug sa dautan. Unyang ikatulo, we are identified with His burial sa iyang paglubong. So we are divorced from human good and evil niini. Okay, so mo niyang tulo kanang retroactive positional death. Okay? Now, ablihira ko ng imong Biblia. Moabrita sa itong Biblia karon sa Isaias Kapitulo 5, versikulo 20 at 21. Isaiah 5, 20 to 21. Sa gisulti diha, woe to those who call evil good, good as evil. Nana, maura bagyo niyang nagpanghitabo nining atong panahon karon. Ang maayo, nahimo ng dautan. Ang dautan, nahimo ng maayo. Nabali na. Now, unsa, ni mo kag unsa gyud technical word alang nining maong bersikulo? What do you think is the technical word for this verse? Di ba kag unsa? Reverse process reversionism. Mao na ang tawag. Bali ba? Reverse. Atras na. Tanan. Now, ato sang hinumduman, ang tulo kam gitawag og arrogance skills. Okay? Hinumdum ka pa ba? Ato nigibalik, aron di nimo makalimtan lagi. 3 arrogance skills: self-justification, pagpangatarungan sa kaugalingon. Sunod, self-deception. Unsa man ang self-deception? Ang imong paglinglas imong kaugalingon. Ikatulo, self-absorption. Absorb na gyud imong me, I, myself. Ikaw ra ang imong gitutukan, ikaw ra gyud. Self-absorption na. Arrogant skills. So, kung balikon, self-justification, pagpangaturungan sa imong kaugalingon. Self-deception, paglingla sa imong kaugalingon. O ang self-absorption, pagtanaw na lang yun sa imong kaugalingon. Ikaw ra yun. Okay? Arrogante ka na. You are now mapahitason. Now, okay, so, kini atong biyaan usa ni di nilang una kita kutob ni atong paghisgot ni ini kay niya pa may daghan nga mga puntos doktrina nga atong pagatukion. Labot ni ining real key of success in life. Og niya pa kita ni ining claiming God's promises every single moment.
of every day. Okay? So ato na ning batasanon nga maka-claim na kitag mga saan sa Dios. Mo na nga basa tuon sa mga saan sa Dios. Aron mao na kanay atong maggamit sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon hangtod sigig saka tubo ang atong kalag o hangtod nga makabot natong atong tumong. Our common objective, common goal as believers is spiritual maturity. Magampo ta. Amahan na mong langit, no, nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya nga patinaw ka namo, padayag ka namo sa dugang pangkamaturan sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong grasya nga mao'y nagalihok sa among kinabuhi. Without your grace, we cannot continue our life as believers. Dili kami maka-function ingon nga imong mga anak. O kaya niya kami niining teritoryo sa among kaaway. Gikinahanglan namo ang imong mga hinagiban, ang among magamit sa pag-asdang sa among mga espirituhanong mga kaaway. Salamat o Diyos. Yan ang among Bible study through the YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.